hilin eh. Pangan nga abot magalan eh. Nag-walking ang buntis di ah. Kabi ko nga to kada sa babaw. Gawasan mo na sa labunag siguro na. Awa na mo ani banda. Murag tupo. Mura kag birhin day. Tara, mura kag birhin. Pagi mong naong ba na? Puro mga bugas na birhin na noon. Diilhan. Ano ba rin mahadlok man? Gusto ng optional naman. Sa maron. Gusto na ba ng ano? Na pero na ay establishment gahapon nga di pa siguro hindi na kama. Abi ko mulili ka tong mama. Kasi may nagbantay dito nun. Pas Mayla. Matay na dito. Gabi eh. Pagilam karon bugnaw na kaagi. Ama na. Dos ko no. Ha? Dos. Isa man na nagbantay gabi eh. Nagpunta? Oo na din. Religion teacher. Sige na mga simba, nagsimba. Buko na buo mo ako tubuan ko. Sabi, di matiguan. Uy, kaduhan na usap ko, bantog, namatay na ko. Hagibantog ko na namatay sa maninay. Kay Surya? Amang pare, si Father J. At yung kami sa bahay mo, sus, di amo dyan. Kunos maninay ni ugang ang Junjun. Bit ka. Papang Maricel. May dala ka. May dala ka. Uy, to sa senior. Muli na. May dala ka. Muli na maninay. Bit-bit. Uli na. May dala. Maninay isa ko to. Dali ako sa umbo. Wala akong bit-bit. Itawagan. Nang masila, itawagan maninay. Si Ramon Rebella lang. Baboy ko na kabuhi. Oh, may pan. May motor. Gusto ka tuig mo ulit eh. Hindi nga dyan, ako mo kayo ba? Kaya mag-igma. Paglakaw kay giwak ba nag... Hindi, yung tali nga. Masa, udi ka tukad? 5. Pati sila likod. 5. Upat. Ano na, ako lang biscuit ha? Nai Skyflex nila. May biscuit na. Pero ito ribis ko lang. Nanay, namri hang ribis ko. Ato, ito sa plato, ribis ko lang. Arga na, di, kay narabas yung mga... Lako! Sabi ribis ko dito Ano eh. na, naas. Itong sa tato. Yung bag, bugat na. At ito yung mga din perit. Na! Kaya ang ilaalo hinatag hulot naman. Nagas, ilang kaya na plane. Nakaw day, ito agis. Ito parang huwela po. Halaw day sila day. Ayaw ko nung agili, yung kuya ko dito. Tapos mo yun day. Kalyana, daplin si Ali, daplin ka doy. Ato na, sunod ikaw. Nakaw day na flower day. Ato nila, sunod. Kamoy makaboy na manok sa kaya sasakdanan nila. Ano ni Nay? Ano na? Sige, bye. Pang-chat mo ha. Sibuk pa, Bray. Sibuk ito. 15. Nasa no? Uyag. Ano sini ana? Sa floor? Saan doon sa block siya man? Sibuk tumoy day ka, tumoy day, sibuk day. Malingasin sa. Sibuk pa. Tuloy. Lagi sibuk pa magin. Sibuk ko kaya. Oo, sibuk. Sunod ko day. Sibuk pa ka. Sakay sila. Ibuloy da plane. Doy, dapat doy. Dapat biskuit. Apa magong mamata pa. Dapat mong biskuit. Unday na dyan hapon doy. Pick doy. Ala na, ang sakit na po na sila ato sa inyo. Ikaw may ang paninglan. Pang-drop ra kuno wala lo ila. Ikaw na may luto. Yan na di ano na ni hindi na luto. Okay, sa na gida na ko ka gida 9 set taguan. Tawag ang sa amin, ano na da? Ano kang mata ba? Ito na, kaya ba tumibingon na ito? Oh, sibog yan, halakat. Kaya na po, makabuli ng dala. Masibog ko ma. Masibog, sibog ko. Sa grabe sila kasakay guna. Nay! Tagoy kang sa amin na ha?
Oh, ano ka prame? Nakahi ka? Kuya, mag-CR naman ang kay Plinormatan. Garaun. Kuya. Pipa Pig pa. Sa? Pipa Pig. Adi ara din eh. No ha? Magtigwang ut. Laman sa iti, manggod ko sa ingani. Basta mula gagabiro ko ito. Blagabigin ang galing sa dupa. Bung nag-awi mo sa uyab. Kung away-away man pud. Budoy, inday. Online na dali ha. Joy. Sa iti ko. Joy, paminaw doy. Silpuni mo dai bisig mamada. Na? Ang kule. Luri ko ano yung makalugar. na yan. Kasi wait to sa isa. May pag-ginagway pa yung kapasidad mo ko. Uy, nang... Ano yung nisinong dad, takang unlan day, bro ni. Kulugway pa yung isa. Ako makatubog ko yung ulan na. Tang natin mo. Ito na min. Amping sa biyahe. Ito na min ay. Harang pang tagak nito sa iwin. Oh, tagak sa iwi. Salamat, Lor. Joy. Babay na yun. Na, ali at imasi mo mga anak niya. Oh, bye-bye, day. Abri malagili. Oh, Uy, sarado naman. Ito na min ay. na sige, amping mo dito riya. Manawag, lori kung makalugar ka. O, dala man, kasilin rin na paluron. Ay, di mo ako, ang sakong. Saktom din ang saktan. Uy, salamat sa Ginoo kay nakasave ko pamasahe. Bugnaw. Tug pa isa. Pa mo mga tog. Tayo mga apo. Apos. Tanto si babaw. A few moments later. Doon sa una. Naglukan niyo sa una. Kanan pada nang kamakong usong. Baba ko. Sige. Wala kami, guys, nagbubok ni, wala yun yun. Bubok na lagi mi na. Ano na kay para sa kuanan sa. Guys, Ay, nitay. Kay magkulor din. Uy, galing ha. Ang lagi ni. Lang ito pag Sige, naman kaya halam mo doon. Katulad ng pwede. Saan man yun? Kami nagkakawan ka mo. Kami bikuhan kayo makita. Nagpulor ka ba yun dito? Sumanan kay. kahop na din nga. Ako bitaw ng kaso. Kahop na ho. Di mo kog. Ha. Kapasali kitang paso ron. Sinanay itong pasisgan. Ibang lubok niya niyo niyo. Ada si Sibila na ba na tulog naman nagkahuho. Huwag kitang palugkon. Amba rin ikaw dyan. Kuhan mo na itap. Ibong sa bulhot na. Ganoon. Sa bulhot na po. Nana dyan ang bulhot. Kana din na yung mabitang kuha ni nana ng bulhot. Wala mo ipagaling. Kwarta. Tapos na nawa. Mas na itong pasisgan. Lubok. Di ang tapahan sa kanila sa suwasag tayo. Wala ba matigong. Sa itong tukong. Di ba kagantang diba? Nilubog. Lubok. Naman, okay lang yung kuhan. Ang padaan na wilayang buhat. Exercise. Ang sakay dahon. Mga anak ko, sige mo kalimot ko. Daga ng pamunas. Ito, grabe pamunas. Anong kaya naman? Walang nagtakap tanan. Murang mo man yun. Yun man, ginungo ko. May gano'n na tayo. Ang bugas na. Ako na na. Ano lagi tapan na? Doon na ka salmon. Ang tapan. Hindi na magsilbi at lang nang i-stop. Sa may buwad. Sudad daw na dyan. Silbi. Nanam ko'y pinit na itong 2 kilo. Ah, sige. Busa mo na din pilit o black rice. Bawo at ito patanaan mo doon. Di, ko ang pasiuga. Patanong nanay. Hoy, ko ang pasiuga. Di man siguro pilit na. Black rice man siguro. Kamay mo ko. Yun, pilit eh. Karong. Nung doon paminaw. Pilit bali. Pilit o black rice. Pilit mo na. Di, black rice na. Baras kang ibang gida. Sila, wigo. Di lang man yung magpilit. Di pa uga. Ibili na natin. Atang lab ko na tiwas katong dangagon. Di man ipilit. Di pilit siguro ni. Tang suwadan dyan. Lab di hasasin nila katong lab ko nga dangagon pa niya to. Hahasan na to. Ajo na rin i-apil o. Magpaglig sa mo. Kay, yatag ba ng lalay? Ipailam. Ipailam lang. Hindi na magkukay. Pilit nga, pero kung ano. Lalay nga. Di magpuna kang lalay gikan. Kailan mo na siya no. Wa pa mauga. Ang kongreso. Sa paradyo. Uga pa ni. Okay ra. Di mura sigwa pa man na. Gihumad ra. Humok man ng aristo. Mga dyan nila gutil. Okay. Maswadan mo yun. Aga niya. Kamera pa ni dangagon da. Daog las ka. Daog ang paspas. Pata. Importante nga ba ito? Ta.
Kaya mana, mo rin makaluwas na to. Kaluwas na ng uban. Tao rin. Ada, lamang pista bulas. 20 pesos magdam. May lamang po. Pista eh, palitar baboy. Nagupag na gagag samot. Oo, nagupag nagsamot ay paano ko suwa. Kapasa ba ka na sila kamana? Buta. Buta ko na gusto. Kapasa ba ka na sila? Apa ba yun? Kuwatig lubok. Ano din eh, batang ansing. Pero wala ka pagpilit baka ni. Ugat. Pero mahibawan ko nga akong karoon. Ayan. Una na sila magpas. Ano man. Ano ka, plus eh? Ganahan na babay sa unan. Sige, magbubot ang alas. Kaya, ang mga sir kayo ko, no? Uy, sakto na, namadin mo. Ang ano si Katong Rodilas, ang mga sir, anak ni Marcos. Kaya, pagplano niya po na, ha? Plano pa Magong Guzman. Kaya nagkapo. Dinagang biko. Aw di pani suman mo ni para anja sa among Mitsubina. Kami pus bat mi nga maguna mo papainit. Parihan malikog kon kay mo may nang event. Duha ka klase ang lutoon ron ngani namis. Ito nga ito na pong yung pinarat. Duha ra mi nagkumbuya. Itong classmate katong kuan ganiha. Kauban na ha. Sige, ganahan mo order day. PM raman mo ug na magpa gusto mong order suman. Kaya unang kuan kaniya sa kakaha nga gi takang nang gilaw kay para suman. Una pa niyo suman, sunod na rin na pay budbud. Kaluhanan ni ha, ang kuanan ni. Budbud. Pero ito mas ukos ko di. Itong ganiha kanan ko. Suman o budbud din ang kainit. Ang kuan suman muna ang suman tinamis kani mo ni pinarat nakatag sa lamisa.